Mayong adlaw na tong tanan, labi na sa mga namati ug nagpaabot nining atong pamalandong. Adlaw karong Lunes, Hunyo 15, 2026. Akong pasalamat ninyo sa mga naghago gayud sa ato nga tinuhuan sa Katoliko Romano. Ngadto sa atong mga kaparian, sa atong mga relyoso-relyosa nga mga madre, ing masab sa mga brothers. Ako usab nga pasalamat sa ato nga mga na-assign kanang mga chapel presidents, mga zonal leaders ninyong tanan. Salamat kaayo. Ako ding pasalamat usab niadtong Hunyo 10 din naghimo kami sa among presbyterium didto sa Concepcion Misamis Occidental. Salamat kay ni Father Elmo Melo ug ako pong pasalamat ni Mayor J.C. Viña o ningon mo sab ni board member Juan D. Viña. Salamat kaayo ninyo sa tanan nga mitabang sa pagpahigayon aron hapsay ang among paghimo sa presbyterium. Salamat kaayo. Ngadto po ni Father Dere sa Pitsa 9, pasalamat pud ko sa iyang pag-abi-abi sa Board of Consultors and Board of Temporalities. Niadto pong Hunyo 12, salamat kaayo kay gahimo kami sa groundbreaking ceremony sa San Mateo Shrine dinha sa Aluran, Misamis Occidental. O gitambungan usab kato ni Mayor Gardson Mutya. Busa ngadto ni Mayor Gardson Mutya, salamat sa imong pagtambong sa groundbreaking ceremony sa San Mateo Shrine dinha sa Aluran. O human sa groundbreaking ceremony, ako pod nga pasalamat tungod kay gisaulog ang ikawalo nga anibersaryo sa paghalad sa simbahan ni San Mateo dinha sa Aluran. Busa ngadto ni Reverendo Padre Edgardo Ponce, salamat kaayo. Pagkahapon gihimo na usab ang paghalad sa Santos nga misa alang sa mga Knights of the Altar and Marian Servers didto sa St. Michael's Archangel Parish sa Tangub City. Ngadto ni Father Darry Rosales, salamat. Ni Father Andel Jan Baran, ang atong Archdiocesan Coordinator of the Knights of the Altar ug Marian Servers. Ug didto usab sa mao nga misa konselebrada si Father Elias Tabuco, Father Dexter Banuelos, salamat. Father Gestone Gonzaga o si Father Edgardo Ponce. Ug miapas usab sila si Father Ondo Roma o si Father Manman Podjutan. Ug sa Pitsa 12 usab gisaulog ang ika-36 nga priestly ordination anniversary ni Father Ray Pernia. Busa salamat kaayo sa Ginoo sa panalangin nga imong nadawat Father Ray Pernia sa imong ika-36 katuig nga pagkapari. O belated birthday greetings ngatong June 13, piyesta ni San Antonio de Padua. Belated birthday greetings ngadto ni Dodong Ezekiel de Asis Turco ug imong sab belated fiesta greetings ngadto ni Melky Bayawa. Kagahapon di ay adlong Domingo, Hunyo 14, mao ang kasaulugan sa pagkahimugso ni Reverendo Padre Antonio Sagrado, ang kura paroko dinha sa Gango sa Holy Cross Parish. Busa ngadto ni Father Tony Sagrado, belated happy birthday. Salamat sa imong pagkapari, salamat sa imong pagka-overall coordinator sa ato nga Jubilee year sa 75th anniversary sa ato nga Archdiocese sa Osamis. Mao nga ngadto ni Father Tony Sagrado, belated happy birthday. Kagahapon ang iyang birthday June 14. Pusa, salamat kaayo. O niadtong Pitsa 13 gyapon dito ako sa Lopesayna aron sa ulugon usab ang convention sa mga lay ministers. Ginaingon nga more or less there were 700 lay ministers ang mitambong sa mao nga convention. Ug salamat kaayo. Salamat ni Father Sandy Comita, ang ila usab nga Archdiocesan Lay Ministers Coordinator, ug siya usab ang mihatag sa input ang kabililhon
sa Eucharistia. O niadtong pong adlaw sa Hunyo 13 sa pagsaulog nako sa Santos nga Misa, mi kun-celebrate usab si Father Gestone Gonzaga o si Father Ernest Kulanag, ingon usab ni Father Sandy Comita. Salamat usab niya ng adlaw usab miagi ako dito sa Clarin o akong nahimamat ang panagtagbo usab sa Archdiocesan Youth Ministers Meeting dito sa Clarin. Pusa salamat kaayo sa mga leaders nato nga mga batan-on, padayon kamo sa inyong pagpang-alagad nya ato gyud puy-an aron ato gyud nga masabwag ug mas mutubo ug mudaghan pa ang mga Katoliko dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ug ingom na usab ako di ay nga kining condolence ngadto sa banay nila ni Manuel Jr. ni Manuel Ronquillo Jr. kay ang iyang papa gilubong niadtong Hunyo 13 sa mga alas 2 sa hapon o ang inyong sulugoon mao ang mihalad sa funeral mass nga giabagan usab ni Father Sir Menard Pangilinan nga gihimo didto sa Aguada Chapel. Busang akong pahasubo ngadto sa banay ni Mr. Manuel Ronquillo Jr. O karong adlaw June 15 adlawng Lunes mausab ang ika-28 nga anibersaryo sa Prime Star. Busa ngadto sa ato nga nagdumala karon sa Prime Star si Father Sir Menard Pangilinan uban sa mga employees. Congratulations. Labi na gayud akong pasalamat ngadto po ni Father Marvin Osmeña nga mao gayud ang una gayud nga naghimo gayud nining gitawag og Prime Star Printing Press. Busa salamat kaayo Father Marvin Osmeña. O karong adlaw po, adlawng Lunes, pitsa 15 sa bulan sa Hunyo 2026, sugdan ang nobina alang sa kalag sa mitaliwan ng si late Archbishop Jesus Dosado o diha himuon sa iyang lubnganan dinha sa katedral. Ikaunom na niya nga death anniversary ni the late Archbishop Jesus Dosado. Ang iyang nobina alas 3 sa hapon gawas sa Domingo. Unya sa Hunyo 23 nga mao gayud ang iya nga anibersaryo, adunay misa konselebrada nga paghimuon sa alas 9 sa buntag kay inig kahapon sa Pitsa 23 ato aman ako sa Jimenez muhimo sa confirmation unya mausab ang kining bisperas sa kapistahan sa St. John the Baptist dinha sa parokya sa Jimenez. Ugma gahapon Domingo ato diay nga gihimo ang second collection alang sa mga nabiktima sa biktima sa linog didto sa Jensan ug sa Davao Occidental. Di po nato kalimtan na ang Davao Occidental nga dako pug kaayo og mga disruso nga nahimo busa atong tabangan. Mas mayo pa nga kita mo tabang kaysa kita ang tabangunon. Busa sa mga parokya nga mihatag, salamat kaayo. O hinaot nga Pitsa 17 mauna ang akong paghangyo nga i-remit diri sa chancery aron ato dayong mapadala ngadto sa Jensan ingon usab sa Davao Occidental. Muna nga salamat kaayo. Ngatong ebanghelyo karon, ning adlawng Lunes, Hunyo 15, ang ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw pa ni malo sa nagbuhat kaninyong dautan. Kung sagpaon ang tuomong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin,
ihatag usab kaniya ang imong kamisi dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasaana kini og 2 ka kilometro. Kung may mohangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya. Ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, ang atong ebanghelyo karon sumpay kini sa pagkabalaan. Atong hinumduman ha nga ang una gyud ang ebanghelyo ni San Mateo sa kapitulo 5 gasugod man gayud bahin sa pagkabulahan, pag aron mamahimong balaan. Mao nga ato yung hinumduman nga kining atong ebanghelyo karon gipanday aron kita mamahimong lig-on sa atong pagtuo ug mamahimo kitang balaan. Ang punto dinhi mao gayon unsaon pagpuyo nga mamahimong balaan. Pero lisod gayong katapusan ba? Kini katapusan sa ebanghelyo ning adlaw karon nga miingon, ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Lisod no? Ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Kini bang sige panghulam? Kini bang mga tao pod nga kan dili man tanan, pero kadaghanan ang dili mubayad. Muna kung ikaw manghulam gali, bayri yun. Lain man ang hatag, lain po nang hulam. Muna nga kung ikaw nang hulam, bayari yun ka na. Pero ngari giingon yun nga ayaw balibari ang taong muhulam. Ako, kung doon ay muhulam na ako, karang dili lang nako ihatag ang tanan. Ako lang po ingon nga, sige, kining tabangan lang tika, kay dili man ko makahatag sa imong gipangayo nga muhulam ka. Mo paambit lang ko. Pero kining alam mo dagan diri tanan ha, tingaling mingon mo ha, mga rito, mga tutang bishop, kay di na siya magpahulam, pero mo paambit lang na siya. Mo paambit na ginagmay, pero karagong lain mo ning magpahulam ta, niya, kining di ta bayran, kay murag magsakit atong dughan, ay pay atong ihatag, kay aron kung muhatag ta, na wala man na sa atong unahuna, hatag na, o kay kung manghulam gud, itanom gud sa atong panghuna-huna. Unsa mo gyud mensahe sa atong ebanghelyo karon? Una sa tanan, ako miingon nga sumpay kini aron kita makapuyo nga sa kinabuhi nga balaan. Una sa tanan, ang ebanghelyo gyud, ang mga mensahe mo gayud, ayaw tuguti nga ang sala sa uban mamahimo nga imong sala usab. Palitan ron kini bang ngipon sa ngipon nya kining mata, bayrag mata. Ang punto gud dinhi mauman nga unsay gihimo niya nga dautan, imo pong baslan sa dautan. Pero ako muingon, ayaw tuguti nga siya nang himog sala, nga imo pod nga tugbangan og sala. Dili man na mao, di man ka mamahimong balaan ana. Kaya nga itong ebanghelyo, gahisgot magyud unsaon nga kita mamahimong balaan. Muna nga, ang tao nga maghimog dautan, dili nimo baslan sa iyang gihimo nga dautan. Mao gyud punto kini, mao gyud ni ang punto. Nga, ang panimalos, dili mao'y kinaiya sa tao nga nakaila kang Kristo. Kung ikaw, kung ang imong hunahuna pagpanimalos, dili gyud ka nakasabot kinsa si Kristo sa imong kinabuhi. Muna nga, ang pagpanimalos, walay luna sa kinabuhi nga giluwas ni Kristo. O ang pagpasaylo, mudala gyud ka nato ngadto sa kinabuhi nga pagkabalaan. O ingon man usab, aron maputol ang cycle of violence, aron maputol ang cycle of vengeance, importante nga doon na tay gugma, nga bisan siya nga sukaranan, sinugdanan sa atong mga kaguol, ipatigbabaw yun ang gugma. Mao yun ni ang nakalain nato nga mga Katoliko Romano nga ikumparar sa uban nga matuohon. Kaya ang uban nga matuohon, ang uban nga pundok, gapuyo mangyapon yun sa an eye for an eye, and a tooth for a tooth. Muna nga, kung ikaw, sa Katoliko Romano niya, mao ni ang imong gipuy-an, na dili yun mahunong ang cycle of violence. Dili yun mahunong ang cycle of vengeance. Dili yun mahunong ang cycle of enemy. Muna nga, ang atong ebanghelyo karon
gapahinumdum ka nato, but kang may mong balaan, putla ang pagpanimalos. Kaya ang pagpanimalos, walay luna sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Usbon ko, ayaw tuguti nga ang sala sa uban, mamahimo nga imo usab nga sala. Unya, ang panimalos, walay luna sa tao nga nakaila ni Kristo. O ingon man usab, kinahanglan nga kita mamahimong mapasayloon ug ang pundasyon niini aron gayon kita mamahimong balaan mao gayon ang gugma. Hinaot nga ato kini nga hatagan og dako nga importansya. Ang gugma mao gayon ang atong ipakuyanap ug mao gayon ang atong itisok tungod kay mao kini ang mensahe ni Jesucristo ngano nga siya nagpakamatay sa krus. Ang gugma maoy usa kapag bati nga kung atong puy-an, ikaw magpuyo nga malinawon. Ikaw magpuyo nga malipayon. Pero kung ang imo galing pagpuyo nining kalibutana, puno sa kasilag, puno sa pagpanimalos, wala gyud kay kalinaw ug bugat usab ang imong naong, dili ka malipayon. Kaya imong ginahuna, gasigil lang kag mugtok o nagmalandong ka, unsaon nimo nga ikaw makabalos. Pero kung ikaw gipuy-an sa gugma, malipayon ikaw tungod kay ang gugma mauman ang pamaagi aron ikaw moampo ni adtong mga tao nga tampalasan, niadtong mga tao nga balasubas, niadtong mga tao nga maoy sinugdanan sa imong mga pag-antos. Pero ang imong mga pag-antos nahimo na hinuon nga sinugdanan alang sa kalipay ug sa imong pagkabalaan. Pagkanindot no, kung mao ni atong bation, busa niadtong mga tao nga gaplano ug dautan, dili jud na maayo ug wala pa mapuy-i, wala pa nimo mapuy-i si Kristo ug si Kristo wala usab makatidlom diha sa imong kasing-kasing. Mao na nga hinaut unta nga ikaw nga namati nako karon, imo gyung hinumduman nga the law of the leones, the law of the jungle, the law for an eye, and a tooth for a tooth has no place in the hearts of believers, those who believe in Jesus Christ. Mao na nga atong puy-an ang gugma, kay ang Ginoo gugma. Mao nga kung ang Ginoo gugma ug mao kini ang gipahari sa atong kasing-kasing, kita magmalipayon gyud ta ug doon natay kalinaw sa atong kinabuhi. Wala ka ba'y kalinaw? Kana tungod kay daghan kag gipanghuna-huna o labaw sa tanan, daghan pug kag kasuko nga anaa sa imong kasing-kasing. Kuhaa ang mga kasuko, unya ipuli si Kristo sa imong kinabuhi. O kung kana mamahimo nga kamatuoran, mamahimo ka nga tao nga malinawon, tao nga malipayon. Igsuon ang mayong balita ng mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako ta kamong hangyoon nga tabangi in taon ako alang sa mga incidental expenses sa panagtigom sa kaobispuhan sa Pilipinas karong Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10. Maluoy mo, daghan ta o kining gastuhanan, mao nga akong sangpiton ang mga tao. Daghan mo ta gisagubang ron nga nangayo ko pagpaambit na ang mga nabiktima sa ato nga sa mga biktima sa linog didto sa Jensan o gingon sa Davao Occidental. Unya ato pong gipreparahan, ang ato gyud nga focus, ang atong gipreparahan mao manggod ang November celebration sa 75th anniversary. Muna nga tingali doon na mo yung mga gipanghatag, pero alang kadto sa 75th anniversary.
wala pa man ko mangayo. Nangayo ko sa uban nga mga kaparian kadtong may voluntaryong hatag sa mga kaparian nga maluoy dayon nako, mao nga nangayo ko nila nihatag sila, pero kulang pagyud kini. Hinaot nga kamo nga namati nako kanang ihatag ngadto ni Father Jason Panagiton og didto ba ni Sister Maricho, og isulti lang nga alang kini sa incidental expenses sa CBCP. Hinaot nga inyo kong pamation, hinaot nga inyo ko nga kining hatagan o gamay nga luna. Ako naulaw biya ko ani, pero unsaon man pud nako di ko kalihok kun dili pud mo mutabang nako niya. Gidala nato ang tingog sa archdiocese sa Osamis mo na nga kanang tabangi taw ko ninyo sa pag-ampo og pinansyal nga pamaagi. O ako ning gihalad ngadto ni Mama Mary ang Birhen sa Kuta. Ako pud nga awhagon kadtong ana sa lain-lain nga mga lugar, ana sa kining sa kasikbit nato nga mga probinsya nga sa gihapon ako moawhag kaninyo nga mo ari diri sa Birhen sa Kuta mudagkot og kandila. Ako mudagkot pud og kandila sa intensyon nga doon na intay mutabang nako para sa July 3 to 10, 2026 incidental expenses sa CBCP. Ako ta kamong awhagon, kamong anaa sa kining Maranding, anaa sa Tubod, anaa sa Bacolod, anaa sa anaa sa Cagayan de Oro, anaa sa Bukidnon, kamong anaa sa Don Victoriano, kamong anaa sa Mulabi, kamong anaa sa Mahayag, kamong anaa sa Jimenez, sa mga kabukiran. Muadto kita sa Birhen sa Kuta. Unya atong idagkot nato sa kini dieng Hulyo 3, giawhag pud mo nako nga mutambong sa misa sa opening mass sa CBCP 132nd Plenary Assembly. Nga himuon kini sa mga alas 5:30 sa hapon dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Atong hugupan kay panagsara ta makakita og daghan kaayo nga obispo. Nga usa kini ka panalangin alang kanako kung kita makasimba. Kunya mubalik na usab ang mga inigpit sa 4 sa Hulyo, adto na usab sa Tanggob inigpit sa 5, anha sa Banyadero, inigpit sa 6 adto sa Clarin, inigpit sa 7 adto sa Jimenez, inigpit sa 8 balik sa Cathedral, ug ang mumisa mo preside mao ang Apostolic Nuncio si Monsignor, si Archbishop Charles John Brown, ang Apostolic Nuncio to the Philippines. Unya mo kon celebrate ang daghan kayong mga obispo, mga almost 100 bishops nya kining inigpit sa 9 adto sa Oroqueta City og inigpit sa 10 anha sa Amurap ang misa busa alas 11 sa buntag, busa agig panapos. Busa ako ta kamong hangyoon nga labi na sa mga parokya adto ayud ninyo nya kining hinaot nga ato kining mahinumduman. O usbon ko mo ari kita sa Birhen sa Kuta og mudagkot kitag kandila atong ipakita ang atong pagtuo og ato nga isulti ngadto sa mga Birhen Maria ang atong intensyon. Ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang mag-ampo, kay ang pag-ampo mauman ang kusog aron kita makapadayon sa atong panaw padulong sa iyang gingharian. Salamat natong tanan og hinaot nga ang atong pagtuo sa kanunay mulig-on kanato og hinaot nga kita hatagan sa kahayag aron makapadayon kita sa pag-inampuay sa usag-usa. Sa katapusan, akong hangyoon ang mga kaparian nga muhimo nga moapil sa misa konselebrada sa Prime Star. Ana ra gyapon sa ilang nga opisina ang misa alas 9 sa buntag. Nganong magpasalamat man ta tungod kay ang Prime Star mao man kini ang ato nga instrumento
aron maimprinta kini. Bako kay gini og tabang alang sa mga kaparian, alang sa mga katawhan. Munang pasalamat ta. Pasalamat ta sa Dios sa mga panalangin nga atong nadawat tungod sa Prime Star. Doon natay nakapaambita o nakapasayon sa mga gimbuhaton alang sa printing press. Muna nga, hangyoon ako ang mga kaparian, o kung doon na po'y madre nga mo apil, o kadtong mitrabaho sa una, mo apil kita sa misa pasalamat dinha sa Prime Star Office alas 9 sa buntag, karong adlaw, Hunyo 15. Kagahapon yun ang iyang kining anibersaryo, 28th anniversary, pero sanglit kay Domingo man, atong gihimo nining adlawng Lunes, Hunyo 15, ang ika-28 nga anibersaryo sa Prime Star. God bless, mabuhay tayong lahat.